talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaong nga maoy gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mopagaan sa mga pagsulay. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako Panimbaya sa Kabuntagon World. If any man is in Christ, he is a new creation. The old has passed, and behold, a new has come. Let us all together celebrate a new and renewed life. Kauban ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Good morning, Kanato Tabalan. Okay na ka, Fitz? Okay na. Ikan ba may nagharana ni Fitz, no? So, sayo kay may karon. Dapat naging mo muli, kalisod mo na mo straight na harana. Dali ra mo. Dali mo mubo atong kinabuhi. Kaya naman. Dili mo sayo may mo mata. Anyway, no, good morning sa itong mga kapaglam all around the world. Tatana sa to ang mga telebisyon. Pinagi sa G sa Channel 33 o daghan po mga station
information mga kapaglaom. No, of course, worldwide via Facebook Live. Good morning kaninyo, matagos sa kanato, and thank you for joining us today. Yes. And mga kapaglaom, we are back diri sa among studio kay last Sabbath. yes. Kami sa MVC That's sa atong ipahigayon nga IEL Celebration. Yes. No? At nindot kayo ang pumong sa programa, diba? Sa ilang Madasig. activities. And ang makashare gyud ani sa experience si Fitz gyud kay siya yung nagdugay dadto. Fitz, kumusta man ang imong Give us experience dito no, we should get involved no in activities no magiging usa kita mo gina ang main nga point niya mo gina ko natiman-an yung word ya get involved. Yes, and para ma-realize siya, di ba? So gina-encourage na nga mo join og mga care group. Yes. Oo, para ma-realize Siguro sa atong mga relihiyon no atong idas ito kagaling nga mo join sa mga activities sa simbahan. Yes, og sa atong mga kapaglaom no, maming dawat sa atong Ginoong Jesus, hinaot no nga nabato na ninyo ang bag-ong panglantaw sa atong kinabuhi no, o magpadayon ta sa pag-alagad kaniya. Yes. Okay. Yes, mga kapaglaom, tinuod ginabing karon kita mga kapaglaom gigaydan magita sa Biblia. Apan ini karong panahon na uso ni karon panahon na kanang itawag uso-uso. Pero sa una pag ini siya uso ni kanang Halloween party. No? Kanang magsuot kag mga kanang kahadlukan nga mga nag-Halloween party mo? Apil ka? O gikan kag minteryo. Gikan kag minteryo gapo no. Isa gikan minteryo. Taas kamot. Okay. Walay mo taas kamot. Anyway, no, kita, we don't celebrate that kind of unsa na siya. No, we celebrate life. Life with Jesus. God. Mo na importante wing. Kay nakabalo man ta unsa gaydan ta sa kining balaan nga kasulatan to. Kay diha kinang kalag nga may kinabuhi kita na. Oh, kung na may mukha og kalag dito na butang pagkaon diha, kalag nga may kinabuhi na siya. Tao na siya. Pero unya ato nang hisgutan unya sa Good Morning Pastor. Matod pa niya Tiyop na sa joke at Tiyop, ana siya nga, uso na po daw ko na imong dagway. Papagits ba? Kailangan magkuan, mag-costume, dagway lang ni mo. Muna mga kapaglaom, ato Gadto na ka paisgutan niya, so stay by mga kapaglaom no pangutanon nato tong kagalingon or matuba at imong pangutana kung asa magit paingon ning patayon ng paghuman ng matayo. So may tabo dayon. Ato na paisgutan niya. Apan karon maminaw tawag mga awit nga makapadasig ka ato makabuhi sa ato mga namatay nga gibawati. Aniya ang steward singers dari sa Harana sa Kabuntagon. Heaven is full of singing, no more sufferings, no more crying, no more hands waving, saying goodbye. Goodbye, my brother. There we will not die, living love forever in the place they called home, sweet by and by. Yes. There is a place called heaven. Beauty and wonders are within. When I'm lonely, I'm suffering, I'm in pain. I just imagine when we will be in heaven. This world is not our place to live. We're just passing through. We come from the place beyond the blue. No more sunsets there, shining golds are everywhere. The ones who live there more than billionaires. Yes. There is a place called heaven.
sons and daughters. There is a place called heaven. Beauty and wonders are within. When I'm lonely, I'm suffering and in pain, I just imagine when we will be in heaven. Ooh, I just imagine when we will be in heaven. Ooh, I just imagine when we will be in heaven. Our home. Ako si Attorney Edgar M. Chato, Gobernador sa Lalawigan sa Bohol. Keep on watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Daghang salamat sa atong maanindot nga awit mga kapaglaom sa laing bahin no sa kabisi nato mga kapaglaom sa atong matag adlaw gusto ta usay nga instant na lang no tanan daghan instant na instant. lang kay gaapas na sa atong oras and tungod ana mga kapaglaom aniya pod tay instant nga health information igahatag kay nato ni Doc Leila aniya atong tanawon sa Health Bits. Cancer is a dreadful disease characterized by an abnormal growth of cells. World Health Organization reported that cancer is the second leading cause of death globally, and it is caused by tobacco use, alcohol use, unhealthy diet, and physical inactivity. The Food and Nutrition Research Institute recommends nutritional guidelines for the prevention of cancer. Number 1. Increase consumption of green leafy and yellow vegetables and unrefined cereals. Number 2, eat fats and fatty foods in moderation. Number 3, limit consumption of smoked, charcoal broiled, salt cured, and pickled foods. Number 4, limit consumption of processed foods. Number 5, avoid moldy foods. Number 6, avoid alcoholic beverages. And number 7, stop smoking. This is Miss Laila reminding you, God said, if you love me, keep my commandments. Be healthy is a wise choice. Moto ang wise tip nga gihatag ni Ma'am Yes. Doc Leila Yes. sa ato ang sa how Instant. to prevent Cancer. Dahil nasa sila karon Avoid sila Doc process Leila of karon. food. Sila Luzon, di ba? Luzon. Nag-taping sila. Yes, sila Doc Leila to ag Luzon karon nagtipid. Happy Dili watching. mayo magkaon og instant. Dili maayo. Pero gyud okay ra instant. ang gugma nga instant. Hinoon, ang kanang gugma, di mo ko na instant. Kung Naay instant gugma nga siya, takes siya a di na long siya time. gugma. Oh, nayo ba Oh, uso? yeah. Dili nagisigot man tagi nag-uso. Uso po na rong instant nga O gugma. later ato nang Instant pagastoryan message. sa Dear Text Panimbaya. message. Sa Well, mga kapaglaom, ato naghisgutan ang cancer, no, mga kapaglaom. Sa atong mga kapaglaom, nga labi na sa atong mga kababaihan, no, gipahinumduman tanong atong ampingan, atong kaugalingon, labi na kung ato nahisgutan ng breast cancer. Well, mga kapaglaom, there is an annual campaign nga to increase awareness no ani nga disease mo. Ang Thrive CDO isa ka grupo nag-create sila, nahimo sila activity para ani nga create awareness mahitog ganin breast cancer. Kung unsa kini mga kapaglaom ato kining tanawon. I am diagnosed with breast cancer stage 3A last 2012 and it's already 6 years. The time I am diagnosed, that's also the time the Thrive CDO was founded by Karen Luch. And it helped us a lot because we share same stories and it is our way of support from each other and we able to inspire
other patients who are still ongoing on their therapy, that we will survive. One of the leading causes of death of women this day is breast cancer. But there is hope. Survival is very much possible, and thanks to the support group that helps our cancer patients. Today with us is Miss Karen Luch, the founder of Thrive CDO, and she will share with us this activity, very meaningful activity that they have in celebration of the Breast Cancer Awareness Month. Hi, ma'am. Hello, Miss Angel. Thank you so much, Hope Channel. So today, we just concluded our Pink Day at SM CDO Downtown Premiere. Our theme for this year is emotional wellness during, after, and beyond breast cancer diagnosis and treatment. So, as you can see, we have a gift-giving activity. We have free mastectomy bras, prosthesis, and chemo care packs for those who survived mastectomy surgery, the surgery which is mastectomy, and then those who are currently undergoing chemotherapy. You can join our FB group. I think it's an open group called Thrive CDO Breast Cancer Awareness Advocacy Group. So anyway, just type the keywords in Facebook, Thrive CDO, and then you will find a group there and click join. Yeah. Kauban po nato karon mga kapaglaom no, si Ma'am Marivic Fajardo Luisma of Kansas CDO Chapter. Hello, Ma'am. Yes. Ma'am, tell us about CANSA. What is CANSA? CANSA means Cancer Survivor Support Group Association of Cagayan de Oro Chapter. Okay, so this is another support group in Cagayan de Oro. I understand you have activities lined up. Activities o kanang CANSA naana siya murag naana siya sa Northern Mindanao Medical Center. Sa group siya, dili lang siya more on breast. Mix siya na siya ovarian, breast, na siya colon, tanan siya. Ang ilang angay buhaton kung gusto sila mo join sa group sa CANSA, mag-adto lang sila sa Onco building sa Provincial Hospital sa second floor. Mo join sila every second Thursday kada bulan para may baluan nila kung unsa ang mga kalihukan, kung unsa ang mga program sa CANSA. We have a package for cancer patients. We have a package for breast cancer prevention and even for cancer treatment until surgery and radiation or chemotherapy. So all we have to do is that we have to make sure that we are members of PhilHealth. The patient has to pay 9 months premium contribution within the last 12 months for him to be able to avail of PhilHealth benefits for breast cancer. Okay, what about senior citizens? Senior citizens, no need na sila magbayad. And even the indigents, do you still Indigents, have that? dili na sad sila magbayad. As long as an HTS or 4-piece member, they can already available of PhilHealth benefits. Trials may come to our lives. It can be as big as that dreaded big C. But kapag laom, let us always remember, there is hope in life for as long as we keep our faith in God. As Psalms 46:1 said, God is a refuge and strength, a very present help in trouble. This is Angela Escuna Culiera for In Harmony Beat. Remember, we only have one earth. Keep the faith and live in harmony. Ako si Mayor Babayap of Tagbilaran City, Bohol, and you are watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, gina mga kapaglaom, there is still hope, no? Yes. And katong mga survivors sa cancer, breast cancer, to be specific, nasa support group. There is No, hope katong as long as we Thrive live, CDO, diba? no, apart po sila ato. O mga kapaglaom, no, personally, I can relate to this. To Jay, ako mama is a breast cancer survivor. Oo. And praise God to pud kay naka-survive siya. Yes. And she really changed her lifestyle na dayon. So importante you get fits nga natay idea, no? Ma-aware ta as to breast cancer nga Labi na usay sa mga dapat girls. ikayan aron dili nato na siya ma-acquire. And usay dapat nato buhaton kung naana na sa ato. Yes, og mutong gihatag nga health tips ni Ma'am Laila, no? Yes, Kung saan na to ganyan. pag-prevent sa mga cancer. Dili lang breast cancer, bisag unsa nga klase nga cancer maabdaghan man gud. So, muto siya ang gihatag nga health tips nga gihatag ni Ma'am Laila para malikayan or ma-prevent nato aning Yes. prevention is better than cure. Mga ginay grabe nga sakit ron sa tibok kalibutan. And sa una, di ba, ang Oo. ma-cancer lang is pipili lang ang mga tao. Pili lang. Pero karon,
Laras na May tanan. pilang cancer. Sa una, Oo. matupan nila ang cancer kuno dito ra sa dato. Mhm. Pero karon mapubrig madato, laras na Naa tanan na, ang cancer. Sige, okay, Unang go. ampingan ginato tong law sa paglaom Yes. no kay basta maabot sa punto nga maabot gid sa punto nga mawala ta sa kalibutan bitaw. Mga kapaglaom na nga siguro matago sa kanato nakasinati nga aduna tay minahasa kinabuhi nga ni Bia or ni Panaw, di ba? Nakarelate na nga pagbati og makapangutana ta asa man sila padulong sa may tabo dayon pagka man nila mamatay. Nabay paglaom nga makita nato sila pagbalik. Muna yung mga pangutanang matubag sa atong pagalantaon karon nga video. Let's watch this. Meet the Hanson clan. Like any typical family, they have their issues. George, the father of Jennifer and Sebastian, is an atheist. His wife Suzanne is into the New Age. Suzanne's sister Mary is a born-again Christian married to Tom. Tom's mother recently died in a car accident. When Rosalind died, Tom really wanted to know what happened to his mum after death. His friends and family had many different views on the subject. George said, "Death is just the last step in our evolutionary process. When you're dead, that's all. Enjoy life today, it's all you've got." Suzanne told Tom, "This is just a new beginning for your mother. Now her soul is set free and she can come back again, perhaps as a cow or human, in the never-ending circle of life. No one ever really dies." Tom didn't like that idea too much since he's not a vegetarian. The idea that he might be eating someone's relative or even his mum someday didn't sound right to him. Tom's wife Mary said, "My dear husband, I know you must be sad, but your mother is now in heaven watching over you." At first that sounded real good to Tom, but then he wondered how much he liked the idea of his mother watching his every move now that she was in heaven. It was bad enough when he was a child. Tom's ever-so-sarcastic co-worker said, "Perhaps she went to purgatory or the flames of hell. Was she a good Christian?" As Tom thought about these conflicting views, he felt an overwhelming desire to know the truth. How could he know for certain what happens once you die? The apparent darkness beyond the grave troubled him a lot. He thought, if I die, then what? I like my life, and the idea that I might cease to exist forever is rather a terrifying. So Tom set out on a journey to discover the truth about death. He scoured the internet looking for answers, read articles and watched videos on the subject, but the more he read and the more he heard about death, the more confused he became. Perhaps like Tom, you've wanted to know what really happens after death. Unfortunately, you can't pick the after-death version you most prefer. Going up, going down, coming back around, or staying in the ground forever. You can choose to believe what you want, but that doesn't make it true. There aren't many truths on the subject, just one. Since we believe the Bible is God's word to us, we're going to discount the staying in the ground forever and coming back around ideas. The Bible doesn't support those theories. The secret to solving the mystery of death is found in the truth about the soul. Are you a soul, or do you have a soul? If you are a living soul, there is nothing that leaves your body when you die. The truth about death is important to understand because if you have a soul, separate and distinct from the body, the door is thrown wide open to the world of spiritualism. The Bible says God only has immortality. If the soul never dies, it must be immortal, but that idea is not found in the Bible either. At the tree of the knowledge of good and evil, Satan said, "You shall not surely die." Thus, the first lie about man possessing immortality was told to Eve. But God said, "If you eat the fruit of the tree, you will die." Who was right, Satan or God? Adam and Eve and every human being since have fallen under the hand of death. Everyone eventually dies. No one will argue that fact, but what then? A correct view of the soul is found in the book of Genesis. It says, "The Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul." Notice the word became. Man became a living soul. It took the body and the breath of life to make a living soul. The word soul in Hebrew means being
or creature? With the breath of life, man became a living creature, or living being, or living soul. Now the question then follows, did Adam have a creature, or did he become a creature? Did he have a being, or did he become a being? Did he have a soul, or did he become a living soul? A simple reading of the text makes it clear he became a living soul. He did not have a soul distinct and separate from the body. Take away the breath of life, and man is no longer a living soul. Simple. All that is left is the body without the breath of life. Now he is a dead soul, a dead creature, or a dead being. According to the Bible, the word breath and spirit have the same meaning. When the Bible says, "The breath returns to God who gave it," it is the same as saying, "The spirit returns to God who gave it." Some Christians believe the spirit is separate from the body, that when a person dies, his spirit goes to heaven as a conscious entity. But is this true? Note what Solomon said. "The living know that they shall die, but the dead know not anything. Their love, their hate, and their jealousy have long since vanished. Never again will they have a part in anything that happens under the sun." Tom's mother didn't go to heaven the day she died, which means he can breathe a sigh of relief. She won't be watching over his every move. The breath of life returned to God who gave it, and her body returned to the dust of the earth. God said, "Dust you are, and to dust you shall return." God banished Adam and Eve from the tree of life so that man would not live forever. It makes no sense then to say that when they died, they would live forever, either in the flames of hell or go directly to heaven as a spirit. The prophet Ezekiel said, "The soul that sins it shall die." And David said, "When a man dies, in that very day his thoughts perish." Jesus and many other Bible writers compared death to a sleep. When his friend Lazarus had been dead for 4 days, Jesus said, "He is asleep." His disciples didn't understand, so Jesus said plainly, "Lazarus is dead." When people die, they sleep in the grave until the resurrection. When you go to bed at night and wake up in the morning, 8 hours seems just like a moment in time. So it will be with the sleep of death. But what about people who say their loved ones came to them in the night and told them about heaven? Once you understand this simple truth about death, it becomes apparent that all spiritual manifestations of people who have died are illusions. Evil spirits posing as deceased friends and family who really are still in the grave. It's not difficult for evil spirits to appear as someone from the past. It happened to King Saul when he went to the witch at Endor and an evil spirit impersonated the prophet Samuel. The truth about death exposes the lies of Satan and reveals the many ways he has deceived people on earth. Paul wrote to Timothy, "The Spirit clearly says that in later times some will abandon the faith and follow deceiving spirits and things taught by demons." Tom finally discovered the truth about death. It's just a sleep until the resurrection. He doesn't go up, down, or come back around, and he doesn't have to worry about his mum watching over his every move or eating a distant relative someday. Best of all, because of Jesus, he won't pass into oblivion. He can have life after death, eternal life. And that, my friend, is the truth about death.
kaniya, kay siya nahigugma sa imuha. Kung wala kay kasulbaran sa imong mga problema, itugayan na kang Jesus ang tanan. Sukad pa sa sinugdanan, diha ka pa sa taguangkan. Nakaplano na siya sa imong kaluwasan. Ituyan na ang kinabuhi mo, hinusuli na ang mga sala mo. Nagpaabot si Jesus, muduol ka kaniya, kay siya nahigugma sa imuha. O karon hinumdumi nga pasaylon ka ni Jesus, sama sa kawatan dito sa krus. Itugyan ng tanan, ang tanan mong kasalanan, aron mo mabatnan ang kasiguruhan. Itugyan na ang kinabuhi mo, hinulsuli na ang mga sala mo. Nagpaabot si Jesus, muduol ka kaniya, kay siya nahigugma sa imuha. Ug ang kawatan miingon, Jesus hinumdumi ako. O kaniya si Jesus mitubag nga nag-ingon, nakaroon lawa adto kita sa paraiso. Uban ka nako, itugyan na ang kinabuhi mo, hinulsuli na ang mga sala mo. Nagpaabot si Jesus, muduol ka kaniya, kay siya nahigugma sa imuha. Kay siya nahigugma sa imuha. Kay siya nahigugma sa imuha. Death is a natural phenomenon which people tend to be afraid, avoid, and wish not to happen. But sadly, this is inevitable. When circumstances like this happen, people mourn, sob, and feel hopeless. The Bible said we are made according to the image of God. We are special, and we are the apple of His eyes. But why does He allow death to happen? While many Christians believe that there is hope after death, many are still confused what happens to our body and soul when we die. Is there life after death? What are your thoughts about purgatory? Let the Bible be our weapon to get rid of our confusion about beyond the grave, only here in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no? Aniya na po kita sa pagtukoy-tukoy sa pulong sa Ginoo diri sa ato ang Good Morning Pastor. We recently
I mean, the world recently celebrated All Saints Day and also All Souls Day, and this talks about death. Mo na ato ang pakigsayuran karon, kauban nato ang amo ang boss, Communications Director of the South Philippine Union Conference, Pastor Heshbon Boscato. Morning, Pastor. Good morning, Pastor. Happy Sabbath. O, kagabi na pa ni siya sa MVC bitaw. Takna sa Pagtuon yung nananaw mo kagabi mga kapaglaom. Ba? So, Pastor, bibo man jud kaayo halin. Nag-holiday, good, diba? Kaya celebrate siya, no? Holiday 2 days. Kay November 1 is the All Saints Day, All Souls Day ang November 2. Pag-remember daw sa ato mga departed loved ones. So, istorya ta sa kamatayon, Pastor. Lagyan na sa iyon sa ato introduction video ba? We know that God is immortal. Jesus is immortal. We are created according to His likeness and image. And yet we die. Anong mamatay pa man ang tao, Pastor? Actually, being created in the image of God does not necessarily mean nga atong share sa iyaha ang niyang immortality. In fact, the Bible teaches mga kaigsunan nga ang dili mamatay ang Dios ra gyud. Siya ra ang immortal, the Godhead. Kitang tanan nga mga binuhat sa Dios, mga mortal beings, buti pasabot mga matay ta, pila mga manulunda. Pero naay mga times nga ang Ginoo gusto gid niya nga i-share nato ang iyang immortality. Pero nakahibaluta according to scriptures nahulog si Adan ug si Iba sa sala, and in the New Testament it declares the wages of sin is death. So pansamantala mga kaigsuonan, while napata dinhi si yuta nga puno sa sala, mga matay kita. Unya John 3:16 giingon si Ginoo, eventually bisan kinsa nga motuo kaniya shall inherit eternal life. So mao ni ang i-share si Ginoo sa ato kung malampasan na nato ning state sa kalibutan nga magkasasala. So we will all die obviously. So yeah. death came upon us katong pagpakasala. Yeah, as a result of sin. The wages of sin is death. Klaro gid kay nga gitudlo sa Biblia mga kaigsuonan. Kung mamatay ta, Pastor, unsa may tabo kang mamatay na ta? Example. Kuha na siya mga kaigsuonan. Kung atong tanawon ng Genesis chapter 2 verse 7, mao na ang komposisyon sa tao, murag moabot mahisgutan na nato na karon nga ang tao gikan sa duha ka main ingredient, abog o gininhawa sa kinabuhi, nahimo siyang kalag nga may kinabuhi. Sa kamatayon, murag reverse na siya sa mao nga proseso. Kung magbulag na gani ang ginhawa sa kinabuhi ug ang imong lawas, that means mawala ang kalag nga may kinabuhi, mamatay ang tao. And in death mga kaigsuonan, I think nagilalom-lalom nga implication ni pangutanahon sa may tabo sa kamatayon. Ang ubang mga tao nagtuo silang immortality of the soul. Which is very clear nga wala gitudlo sa Biblia mga kaigsuonan. Ang pinakauna gani nga nagpasimuno sa immortality of the soul si Satanas. As early as Genesis chapter 3, pagawas pa lang ni Lucifer, iya din giingnan si Iba, kung mukaon ka ani Eve nga gi-forbid sa Ginoo nga pagkaon, you will not surely die. Ayun. So, doktrina na ni Lucifer nga ang tao dili mamatay. But actually, the Bible is silent about that. Ini kapatay sa tao, wala gyud ang kalag mag-exist. And if ever naay kalag nga imong makita, ma-feel nga mubalik mga kaigsuonan sa kadtong gipauna nato nga video kagani ng infographic, paagi na sa kaaway, mugamit siya siyahang mga hulog ng mga manulunda ngayang i-personify ang nga kalag sa ato ang mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay na aron mo tuo ta nga naay mga departed souls. But the Bible is very clear, there is no such thing as dead souls nga disembodied nga magsuroy-suroy. Wala nagipatay na. Wala nagipatay nga mobalik. Wa na ipatay nga mobalik. Mo lagi na Ma'am Jill, kay kung mubalik pa kunong patay katong gipamatay nang wa mahibaw siya patay nang sulbad na problema. Sulbad to tanan. Kay mo yung magipatay ko ni Tarpulano. Kuha ni prisuhan ni gipatay. Sulbad na. Last swing. Iyang samukon tong killer, kalgon niya to pirmi. Nganong imo kong gipatay ha? Ba? O katong mo confess na dahinon to, di ba nana? So, ngano to durong pa man. Pero usahay magbantay ta mga kaigsuonan kay na may mga kasupod uban nga ingon ani nga nanugan sila kay nasabot ng tanlag. Pero naay mga panahon mga igsuon nga modula ang yawa ani. Iyag yung gamito ng iyang mga fallen angels nga ipakalagtong mga criminals, ang mga perpetrators aron mulabas nga tinuod gyud ang
mga kalag nga naglaroy-laroy. Actually, dula na sa kaaway mga kaigsunan. So Yeah. wala gid siya because kay wala. nawala naman tong Oh. what happens pastor kay kuan kay napita ko to imong katong soul, katong breath of life. Parehas sa guna Nga, sa kung mamatay parehas siya. guna sa suga. Ilustrasyon na ni sa mga kaigsunan. Ang suga kung dili nimo isaksak ang iyahang plug sa outlet, walay siga. Pero naa ang suga. Ang kuryente wala pa diha. Pero ipaslak nimo, kuyugon nimo ang kuryente ug ang suga, unsa may mugawas? Siga. So mao na ang kinabuhi sa tao kung kuyog pa ang kalag ug ang gininhawa nga gikan sa Ginoo. Kung magbuwag na gani ng duha, wala na pod ang kahayag sa suga. So wala na pod ang tao nga buhi. Patay na siya. So mabilin sa iya, nagbuwag ang iyang lawas, ang iyang espiritu. In reverse mga kaigsoon, you will find that in Ecclesiastes chapter 12 verse 7. Ayun. Nga ang iyang espiritu mo balik sa Dios nga gigikanan niini. Ang iyahang lawas mo balik sa yuta kung So nasa ang nagikuha. giver of life, mubalik siya Yeah. sa giver Balik. of life. Yeah, that's Pero right. pastor, kana bang wala ba nagpasabot ba na siya pastor nga kanang muna nagiingon nga langit? Kay may man sila o namatay na to na siya langit kay ba symbolically murag di balik siya dito sa Ginoo. No. Dili siya na. The Bible is very plain. Walay musaka sa langit human sa kamatayon. They will have to wait for the resurrection morning. Kay kung muadto naglangit, nganong banhaon pa man nimo? Gani. Natuan naman sa langit. Maghurat na mga Mo matay lagi. ng tanan. Sa ato pa walay purgatorio, pastor. Ang purgatorio mga kaigsunan is one very unique doctrine nga gituuhan sa atong mga Catholic brothers ug sa mga Buddhists. Mo ni sila ang nag-share. And actually, some Protestants would seem to endorse the idea of purgatory. Ang purgatory manggod mga kaigsunan, although dili gina sa biblical, kay ang gitudlo manggod sa Bible, once ang tao mamatay na, everything is done. Done deal na. So, di nakakabalhin og relihiyon, di nakakabalhin og imong choice. Nga no, gitawag ni siya og individual clause of probation mga kaigsunan kung mamatay ang tao. Naatay universal clause of probation nga moabot ang panahon nga nag-ingon diya sa Revelation 22 verse 11 nga ang tao inig kamatay, moabot ang panahon nga ang matarong magpabilin nga matarong, ang dautan magpabiling dautan. So mo na to. Universal na siya, pero ang individual mga kaigsunan kining tao pag-abot sa punto siyang kamatayon. So muundang na gina siyang decide. So nag-ingon diha daghang kay mga verses sa Bible, Ecclesiastes, diya sa Psalms nga inig kamatay sa tao dili na siya musimba. Ang iyahang memories na lang ang magpabilin, pero ang mga activities under the heat of the sun, everything ceases to exist. Ayun. So mauna, pero in purgatory mga kaigsuonan, nagtuo ang kadaghanan nga mao ni siya ang imong kibali mura og stage no between heaven and earth. Mao mo ko nang gituohan nila nga ini kamatay mo diretso sa hell. Impierno ang mga dautan, paingon sa langit ang mga maayo. Pero what will happen to the good guys nga nagkasala nga wala makahinulsol? Unfair pud na kuno kung mudritso lang siya sa impierno. So dapat dito lang siya sa middle ground. Unya ang unique ani mga kaigsunan, pwede pa siya maghinulsol, pwede pa siya ampuan sa uban. Aron mo sulbong siya paingon sa langit. That's the doctrine. That's the doctrine, but the Bible does not endorse that. Kaya nga naman, ang atong kinabuhi mga kaigsunan, dili nato pwede nga luwason ang atong kaugalingon or ang uban pwede mo himo aron maluwas ka. Ampuan lang ka, maluwas na ka. The fact is, forgiveness is not accomplished by works mga igsoon. Giluwas ta sa Ginoo. Correct. So buti pa sabot, kung ang imong relasyon sa Ginoo buhi pa ka unya naa kay saving relationship with Jesus, inig kamatay nimo, wala kay problema. Pero kung namatay ka without Jesus Christ mga kaigsunan, bisan pagkapila pagkaampuan, dili na. Because and besides, Ma'am Ange, Wing, actually mura og doktrina ni sa kaaway sa yawa nga ihan ning ipadako gamit ang church. Aron ang tao masilsil siyang unahuna nga ini kamatay na pa siya chance. Mao man ang gusto sa yawa. Do not decide right now. Anyway, ini kamatay nimo in case na pa kay chance. Mo lagi kay That's very wrong. Correct. Kay bisan sa telebisyon ipakita diha nga naa dito sa tanas gaw kay dito kining kalayo niya dito pagabot purgatorio na sa San Pedro nagpaabot. Mo na siya.
That's very funny. And the Bible is not endorsing these things. Oo, Muna nga, so wala. bantay gyud ta mga kaigsuonan o mga higala, kay basin og malipat ta o nya mabiktima ta niini. Klaro gyud na Pastor Bang. That's very clear. Wala gyud na siya sa Bible. Pero Pastor, what's is there like life after death? Kay ka mura magag atong istoryahan diri murag death is the end na gyud siya. But is there hope after death? Life after death? There is life after death. Pero dili ning unsa ni disembodied soul existence nga matawag na tog naglaro-laroy na siya. Dili gina siya life after death. Ang life after death nga giingon sa Biblia mga kaigsuonan, kaning giingon nga sumpay sa wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Ayun. Pangamatay man tanin kalibutan na. Pero in the afterlife mga kaigsuonan, buti pasabot human niining panahon sa kalibutan mabalik ang Ginoo na gitay kinabuhi dito. Ayun. Ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Gumikan kay si Kristo namatay man ug nabanhaw, kitang tanan nga nangamatay diha kaniya iyan ang banhawon mga kaigsuonan. That will be life after death. Diba? So walay kalag nga nagsuroy-suroy karon. Wala. Walay Klaro na mukaon dito nga magbutang kag pagkaon nga kay Moni yung favorite pa. Oh, yan napahakan na dito. Na siya. Oh, napahakan. Mingon din nga, uy, ikaw na gido. Wala kahibalo nga ang mga katong mga nanginahanglan po nga mga bugoy. Wala gisuyop na po dito. Nagpahimulos po sila. Nya usahay ra bang Naka-charity set ka, Pastor Bang. Yeah. That's it. Wala gid ron nga nindot daw atuan ron ang kuan garden restaurant. Yan nakanindot ani ra ba usahay bisag kahibalo na ta, inagadto po nato dito sa lubong pananglit bisag kalag-kalag or dili panahon sa kalag-kalag. Magulo istorya po ta dito, ma. Sorry taon kayo, ma. Ba? Abi ninyo mga kaigsuonan, we cannot actually speak or talk to the dead kay wala na gina sila. Wala na gyud. Oo. Bisan pag nagunahon na ta, ang mga most Protestants mga kaigsuonan, nagunahon na sila nga ang mga patay nga mga tao share life with others in heaven. Mo na nga magunahon na sila nga nagtan-aw karon ang kalag sa atong pinalangga samtang nata dinhi. Well, that's never true mga kaigsuonan. Magkita ta dito sa adlaw sa ating pamanhaw. Pero Pastor, no, wala po siya nag-ingon nga kay na ilang memory is end naman. Ang atong memory sa ilaha, i-end na po na to. Wala po siya nagpasabot nga na, Pastor Bang. Ang kalimtan na lang po na to. In our lifetime, sa menteryo. in our lifetime mga kaigsuonan, di po maayo nga kalimtan na lang nato sila Okay, sa naman hangtod. Pastor, kayo kalimtan nimo kalagon man ka. Mao man na ilaro na kalagon ka. Wala concept na kalag-kalag. Dili lang pud kalimtan. I-remember nimo, i-cherish nimo kay siyempre may pinagdaanan mo niya. Labi nag-imong spouse, imong anak, imong ginikanan, kung saon na lang na nimo wala na putay batasan na nag-ato na lang sila kalimtan. Yeah, diba? that's right. Pastor, no, nindot kay dako kay ni siya nga istorya ho basi pwede pa nato ni siya ma-roll Sa over next Sabat, next pwede natin Sabat. next Sabat. Oo, si Pastor. Okay. Would you have like a parting message sa ato ang viewers, Pastor? Yeah, we'd like to greet you. Happy weekend sa tanan. Atong na enjoy pag-ayo ang very long weekend mga kaigsunan. Ganahan ta aning kalag-kalag og All Souls Day, All Saints Day ug ang Halloween mga kaigsunan tungod kay makapahuway tag sakto. Anyway, let us just practice everything in the perspective of scriptures. We remember our departed ones. We continue enjoy life nga gihatag sa Ginoo and atong padayon mga kaigsunan ang hugot nga pagpangalagad sa iya. Aron kadtong mga nangamatay nato nga gimingaw nata makita nato to sa langit mga igsoon. That's our message for today. Ba nindot kayo ba? There is that promise of the resurrection morning and we are looking for that nga mahitabo na pud siya gyud no. Kung if not sooner, soon. Diba? So kikaingon pa while we are created in the likeness and image of God but because of sin rather death came upon us. But there is hope when Jesus Christ comes again. Let's hang on to that mga kapaglaom, no? Og sa atong paghangon na, let's keep ourselves young and free. Atong tanawon karon ang mga bata sa Kids Station. You're watching Word of the Day here at Kids Station. Word of the Day. The word of the day is balance. Oftentimes, people get their lives out of balance. They spend too much time doing work, school, and doing a lot of things.
has given us something to keep our lives balanced. His word, the Bible. In Ecclesiastes 3:1, it says, "There is time for everything, and a season for every activity under the heavens." Ooh! So remember, kids, balance your lives. Mayong adlaw mga kapaglaom, maniyan usab kita sa Bible Beats. Ako makauban karon ang atong angkor sa News Plus, Aubrey Virtudis. Hello Kuya Wing, thank you so much for having me here. Nalipay kay kung maka-appeal karon sa atong Bible Beats for the first time. Yes, dirita mga kapaglaom once again sa General Santos City, tuna capital of the Philippines. And unsa Yes. tay pangutana sa Atong mga kapaglaom? pangutana karon is unsa ang gibuhat sa Ginoo sa ikapito nga adlaw paghuman sa creation niya sa kalibutan. Sa diha nga busy kay siya sa unom ka adlaw, gikan sa una ngadto sa unom, ang ikapito unsay gihimo niya? Nagsuroy-suroy ba siya? O unsa? Ato sa iron Ato sa nang atong mga sayron. kapaglaom din sa Jinsan. Ready na ka? Yes, I am. So Okay, let's go. go. Sa sulod sa unom ka adlaw gihimo sa Ginoo ang kalibutan. Unsa ang iyang gibuhat sa ikapito? Sa Bible. Wala yung kuanang kuana. Uy. Unsa ka imong idea lang nimo na? So, nakabasa na ba kag Bible? Wala. Wala. So, tagaan ti kag Bible. Then, ang tubag. Ang Pre. tubag is nagpahulay ang Ginoo, iyang gipanalanginan ang adlaw ug iyang gibalaan. Thank you, Nay. Sulod sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalibutan. Unsa ang iyang gibuhat sa ikapito? Sa kapito, Nga adlaw. nagpahulay siya. Or correct. Nagpahulay siya, gibalaan niya ug iyang gipanalanginan. Correct. Sige. Daghang salamat. Unsa ang iyang gihimo sa ikapito? Saman Kuya Awing, unsa gali ito gibuhat sa Ginoo? Sa ikapito nga adlaw, ni pahulay ang Dios sa ikapito. So, balihon sa nato ni. Sige, thank you, Thank you, ma'am. Sulod sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalibutan. Unsa ang iyang gihimo sa ikapito? Nag-rest. Nag-rest. Sakto. Nag-rest siya. Iyang gibalaan ang adlaw og iyahang panalanginan. Okay, So thank you. natayatag sa ato ang sisters. Salamat. Hope Channel. Live lang niyo Panimbaya sa Kabuntagon. Bye-bye, salamat. Sulod sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalibutan. Unsa ang iyang gibuhat sa ikapito? Nagpahulay. Paulay, ikaw. Nag-rest siya. Okay, ikaw. Paulay. So, ang tubag. Tama, nagpahulay, ug iyang gipanalanginan ug iyang gibalaan ang maong adlaw. So Okay. natay gamay nga hatag sa atong friend. Thank you, nami hatag sa inyo. Thank you. Inyong amigo, gibiyaan mo. Sulod sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalibutan. Unsa ang Bible niya. iyang gibuhat sa ikapito? Ikaw. Wala. Wala ka idea, sir? Wala idea. Ikaw, ma'am. Okay, tagag-clue. Kung gikan ka sa trabaho, pag-abot alas 5, unsay imong himon? Pahulay. Sige kayo. So, Oh, mana siya no. si- Nagpahulay ang Ginoo og iyahang gibalaan og gipanalanginan ang Ang mao nga adlaw, adlaw. So ipapahulay. natay So, hatag nami hatag gamay sa sa inyo, atong friends. Sa Salamat inyo, sa ah. inyo ha. Sige. Makatubag mong dili. Okay na. Okay Abot ra. sa Bible, go. Sige. Sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalibutan. Unsa ang iyang gihimo sa ikapito? Ang tao. Tao mo ikaw. I think, wala na, parang Sabbath day naman. Yes, parang Sabbath day naman ata yung 7. So I think si God, wala siya, nag-rest na lang Correct. siya. Nagpahulay siya, gi-bless niya o gi-sanctify ang day. Thank you, sir. Okay, Thank you, ma'am. Thank you. Yay! Congrats. Hope Channel. Thank you. God bless. Nindot kayo, bre, no? Nindot Anto ba? gid yung Wow, experience. pagka-nindot experience First karon. time. Salamat sa imong pag-uban ako Thank you karon. pod kayo ani nga experience na blessed jud ko nga duolon ang atong mga kaigsuonan dili sa kadalanan sa General Santos General City. Santos City. Ang tubag nila, ikapito nga adlaw, gipahulay sa Ginoo, gibalaan sa Ginoo ang adlaw ipapahulay. Makita nato na nga mao nga topic sa Genesis 2, 2 and 3. Wow. So, doon na tayo pasalamatan ini karon Yes, na pasalamatan nato ang atong mga ministry partners, Yes. the Roy family, Suralta family, and the Flock. So daghan salamat Thank you, Kayo. guys sa Thank imong you, pagkuyog Pagkay nato Kuyawi. karon. So mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuoran kini si Aubrey Virtudes. Awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World.
maayong bunta mga kapaglaom, happy Sabbath kaninyong tanan, and nasugita sa itong segment of Let's Pray Today. O kinihigayon niya itong gahin alang sa itong hiniusang pagambo sa 777 prayer. O ato usab nga i-appeal sa pagambo ang inyong mga ipadala nga prayer request din ato nga programa. Kauban nato sa pagambo si Pastor Hesbon Boscato. Pastor, salamat kayo sa parayan sa pag-iguban. Good morning, Sir Fitz. Good morning, and Pastor Pod ang mga prayer request katong pagkabasahan. Una let's pray for the ongoing year-end meeting sa SSD na nasugod niya itong November 1 o mo-end ka ni karong November 7. O ang palayan usab maghimo ang Women's Convention. And let's also include in our prayer ang mama ni Sister Nikki Formentera, isa sa mga volunteers natin dito sa Hope Channel, si Mrs. Formentera, nasa stage 4 breast cancer. Yun natin panalangin kaniya o makahatag kung unsa may ang plano alang kang Ma'am Formentera. At usabi apil sa pag-ambo si Ma'am Marivic, usa sa mga viewers nato sa Harana sa Kabuntagon. Na-met nato siya sa MVC last Sabbath, no? Gikan siya sa Surigao o nakadesisyon sa pagdawat ni Ginoong Hesus sa kinabuhi last Friday. O paghuman next day ato daw na aduna siya takig, no? Takigan siya o nasa sa hospital ato sa iyampo nga siya maayo. O ato sabihan po ang pamilya sa Yakapin family sa pagpanaw sa ilaha ni Elder Danilo Yakapin diya sa Gusa SDA Church among pagpasubo ikan diri sa Panimbaya sa Kabuntagon World o sa Hope Channel family. Sige, magampot ang mga kaigsunan. Among dalaygon ng higugmaon nga Dios kay tasan sa mga langit. Daghang kaayong salamat sa higayon sa pagampo. Sa makanunayon kami nagabukas sa mga kasing-kasing nga naha kanimo. Karon ikaw mo puyo kanamo. Imo kami ipasinati sa imo ang pahulay niining adlaw. Nagaduol kami kanimo kuyog sa imong katawan sa imong kalibutan. Tungod og alang niining pipila ka mga hangyo. Una sa tanan, ipabuo kanamo ang imong balaang espiritu mahimo kaming andam sa pagbuhat sa katapusang buluhaton sa dili pa mo tapos ang kalibutan o mubalik si Ginoong Hesus pagkuha sa mga balaan. Yan po sab namo Ginoo nagapadayon nga year-end meeting sa Southern Asia Pacific Division nagsugod niya atong niaging duha ka adlaw kung matapos sa sunod niya si next week o Dios amo sab giampo ang imong balang espiritu magiya ni ini nga mga meetings labaw sa tanan sa kalambuan sa imong buhat sa tibuok territory sa Southern Asia Pacific Division. Yan po namo ang nagapadayon nga Women's Convention sa pagkakaroon palihog ubani kini nga kalihukan maingon man sad sa Masamikos Convention sa mga pamatanon. Ang imong balang espiritu magalihok sa tanang katawhan o sa mga delegado og niini nga kalihukan. Pinasahi nga paagi Ginoo giampo namo si Mrs. Formentera sa iyang kahimtang nag-antos sa cancer sa iyang dughan. Kapas si Ginoo kung mo kuguton sa iyang kinabuhi ang mga milagro dili imposible. Labaw sa tanan kugusa sa tanang panahon aron dili siya mag-antos ni ining iyang gibati nga sakit kaayo nga kahimtang. Sa pinasay nga paagi giampo sab namo Sister Marivic nga usa sa mga bagong magtotoo nga nakabig gumikan sa Harana sa Kabuntagon. Nabautismohan siya o karon naa siya sa kahimtang sa balatian. O gipanugnaw siya o naa siya sa ospital. Ikapa siya Ginoo mahitabo kaniya ang imong mga milagro o pag-ayo. Amo sab giambos panasayang paagi. Panimalay ni Brother Danilo Yakapin na namatay. Ikapa ang iyahang mga kaubanan sa pamilya, iyahang mga sakop, mga parente o mga kaigsuonan sa iglesia. Karon bisan taliwala nini ang pagbangutan. Among makita ngadto sa unahan ang adlaw sa pagkabanhaw, pagpangandam sa imong kagalingon aron sugaton ang tanan namo nga mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay diha kang Kristo. Salamat o Dios. Imong dunggo ng among mga pangaliya lakip ang mga butang nga wala malitok niining nga programa apan mao'y labing handom sa mga kasing-kasing. Itugyan namo kanimo ang tanan. Kining tanan among lauman madawat sa ngalan ng Ginoong Hesus nga manuluwas. Amen. Amen. Salamat Pastor.
Thank you, Sir Fitz. O sa ato sa mga kapaglaom na hinaot kami nga pagampo atong gihimo nakapagaan sa atong gibati o nakapabag-o sa atong nga pagtuo o nakapalig-on niini o nakahatagan natong dugang paglaom sa atong paginabi sa kalibutan. Ang Matthew 11:28 nagaingon, cast all your anxiety on him because he cares for you. Let's pray today where you don't have to pray alone. Six days on creation week, God ended his work which he had made, and on the seventh day he sanctified. The Sabbath was made for man, and not man for the Sabbath. Remember the Sabbath day to keep it holy. Oh, the seventh day, the Sabbath day, the special day is Saturday, the sign of God for you and me. He hallowed and sanctified and blessed this very day. Therefore we must keep this holy Sabbath day. Sapagkat nakasanayan ni Kristo pag-araw ng Sabado, siya ay minsan nangangaral sa sinagoga. Sabi niya kung mahal mo siya, sundin mo ang utos niya. Sa libro ni Juan 14:15. Oh, ang araw ng Sabado ay ang ikapito, tanda sa Diyos at sa tao. Ginawang banal at pinagpala at sinasamba. Ang Sabado ay tandaan nating pag-ingatan. Unya dito sa langit, sa kalipay kita mo singit. Pagdaig o pasalamat atong iyawin. Sa matagalaw ipapahulay atong simbaw ng Diyos sa mahal. O dayigon siya sa walay katapusan. Adlaw nga Sabado, nga mauang ikapito, timaan sa Diyos ug sa tao. Gibalaan, gipahulayan, o gipanalanginan, atong inumduman o bantayan. Mark 7:3-21 AD, Constantine declared a legacy. The worship of Saturday, it was just a Sunday. But if we look back in history, and then Bible study reveals that the worship day is Saturday. The seventh day, the Sabbath day, the special day is Saturday, the sign of God for you and me. He hallowed and sanctified and blessed this very day. Therefore we must keep this holy Sabbath day. Therefore we must keep this holy Sabbath day. Remember the Sabbath day, to keep it holy.
Hi, ako po si Jigo Manikad at happy viewing, happy watching sa Panimbaya sa Kabuntagon World. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Hanya na pud kita mga kapaglaom sa paghatag og tambag sa sa pinasahi nga problema diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, how I wish I have a fairy tale-like love story that ends with and they live happily ever after. But it seems that it won't actually happen. I have met the love of my life and I believe she's the one for me. We're actually planning for our wedding day. But things came to a halt when I found out that she has a kind of sickness that would eventually end all my dreams of having an awesome wife, jolly kids, and a wonderful family. Yes, she's dying. And it really hurts me to say that and to accept the fact that is happening to her. Should I continue to marry her? I am anxious that I will back out. It might become a reason that will hasten her ultimate demise, and I can't forgive myself if that will happen. If I will pursue my plans, I don't know what lies ahead. I can't even imagine it. Please help me lighten this burden through your advices. Thank you so much. Yay. Okay. Murag, moingon pa gani sila till death do us part, na nagyod till death. Murag ana ra. Ba, wala pa ikuan. Medyo bugat-bugat biya pud bitaw nino kay makikminyo gani ka kay para maghimo kag family unya na di ay. So it's a question of love. Ba, nagyapon si Pastor Buscato atong kauban mga kapaglaom no para mohatag pagit sa atong tambag ani nga problema. So, kompleto na ta, magsugod ta ni Fitz nga kaganina. Tao lang po si Fitz. Kaya ano to Fitz? Pasensya kayo sa akong yatag nga verse kay Matthew 11:28 akong gi-mention kay cast all your anxiety. Ang sakto kay kuan. So come to me all you who are weary and burdened and I will give you rest. Give you rest. Matthew 11:28. Pili mo advice sa to ang letter sender. Nagid sa tong letter sender kanang amo isuted diri kay murag easier said than done bitaw sa. Correct. Said kasi istorya pero sud kay baton pero ako I would like to suggest kung tinuod gid mo nga higugma kani nga babae, give her the best moments sa iyang life. Remaining moments sa iyang life. Okay raman para sa ko ang imong ipadayon nimo ang plano. Kay diyan niya mabati unsa gyud katinod sa iya and ma-feel pud niya nga nindot ang mga nabiling panahon sa iyang kinabuhi. Correct. And eventually kani kung ato i-fast forward no kung ato mazinon ang future, if ever mabot gid ang time itugo sa Ginoo nga mawala gid siya, nampo kay chance nga mangita po og lain gani love story. Ba, wala man siya nagpasabot nga maminyo ka unya mamatay siya di na ka pwede maminyo utro. Pwede ra pud to legal pag ito pod nga pangita og asawa. Gani. Oo. Loy basad kaayo no. Pero lagi sakit sa naon. Lisod ba? Sakit sa naon. Pero sige lang, ano na to, inana mag usually may tabo. Gani. Sige lang sir, we so will pray give for her the best remaining moments of her life. Anang advice ni mo Fitz. Oo, Bing. Unsa atong mahatag ani nga tambag sa iya ha? Naman siya choice. Ay siya choice no. He no. Oh, lalaki, he. He can walk away from this girl. Pwede. He can find another woman, no? Na walay obvious nga health problem, but it's not a guarantee no nga sa unahan wala ba mo yung mga heartache or kalisod nga inyo ang matubangan. Sa kinabuhi mo to kaning atong kasing-kasing ba dili gyud ta free or dili ta kanang gawas nun sa mga heartache sa kinabuhi. Correct. Use it. Our hearts are meant to be used. It is meant to wear out, no? But ang imong buhaton, imo nang hinumduman ko tinud anay ka na higugma aning babae, leave nothing said
or leave nothing Unsaid. undone and Oo. unsaid to the one you love. Kay para dili siya pod, Nice. para at least no sa katong ingon ni Fitz, sa remaining days sa iyang kinabuhi, naaday lalaki nga natindud anay nahigugma sa ako. O wala ta kabalo tungod sa inyong paghinigugma ay maulian siya. Wow, There's a tinuod. miracle. Tungod Kay sa na inyo. miracle. Oo. Kay dili naman pud siya ang, di ba? Alangan naman sa ugtaman ra ka sa ka unsa na ka healthy. Haruhay. Yes. Di ba sa kaharuhay, di Oo, ba? ano Sa na, sakit. mo na gini siya nag-una lang yun ninyong correct, Yes. di ba, pastor? Oh. Pwede no? Pwede. Maulian siya. Kamo na ni siya ay sa test of your love, di Muna ba? ang therapy, day ang tambal. Correct, di ba? Kay Nakabalo. happiness is the best medicine, di ba? UP. Yes. Murag happy tayo na. Unsa to yung Ah? attack na hapit na. Oh, atak na happy na. Bitaw, I feel so sorry nga naa kana nga sitwasyon. Kinsa may gahandom nga mabutang taan na nga sitwasyon. Well, kung nagsabot gid mo nga magminyo mo, pagminyo mo. Kay nasabutan man ninyong duha. Pero kung nagsabot man galing mong duha nga, dili na lang kay inana ang sitwasyon. Mas mag-give chance ang babae. Kamo man gud ana duha ang mo decide. Actually dili lang kay ikaw ang mo decide. Dapat ang imo pong partner. So you have to talk and instead of aiming for an awesome wife, ikaw mismo be an awesome husband, be an awesome partner para sa iyaha. Correct. Ayo lang una nga unsa imong dangatan in the future but una-una apod nga sa imong partner nga mas lisod ang iyang giagian, di ba? Correct. You have to accept kung unsa ginaan ninyo karon kay dili na ginato na siya malimod nga naa mo nga sitwasyon. So i-accept ang inyong processes nga kung panahon mo abot man gid na nga panahon nga mawala gid siya. You really have to be strong and accept the consequences nga nawala gid siya. No? So Mao. go for it. Kung gihigog magini mo siya, go for it. Correct, di ba? Kay death is inevitable. It's the sad reality sa atong kinabuhi. Sa gingon pa nato, di ba, Pastor, ganina sa GMP? O, na, yun na siya. Brother Awing, Kani siya, kung minyo ni unya ang mga bana problemado sa asawa mo na, yes, sulbad ko sa problema. Ay, pero wait, di pa siya minyo. Pero dili pa man sila minyo. Di pa man sila minyo. Mo mangina. Oh, paingon. Ay, mga bana pag mungana na rin, yes, salamat yung kayo. Sulbad. Kung matino na yung masawa, yes. Sulbad ni. Ano Yes, niya? di ba ni? Mo So, lagi ni unsa ako. ni lugar? Oh, moingam na, mo na ni akong gipabot sa dugay panahon. Pero dili Mailan na. mo sa asawa niya sa bana to pa sa bana to ha, sa Pagingon, bana. matay swerte, doon na kita taman. Ano ni bana siya? to. Kung Concept to sa magminyo bana. kaniya, di sa ako harap po ning opinion, kung makigminyo kaniya, unya, mamatay siya, lisod ning mahimong byudo. Kay kung mahimo kang byudo, dula-dulaan na lang ta sa mga babae. Uy, di ba good? Taka naman ka. Paabutan na lang siya. Ayaw po pasa kayo pasa. Paabutan na lang siguro siya. Nahigugma ko nimo pero paabuton na nimo nga mamatay siya. Mo nahigugma ko nimo. Pero paabuton na lang nimo siya nga mamatay. Dili na lang gid So, ang nimo nga. promise mo nimo na nga minyuan, wala na. Okay, umingon ka, minyo anti karon kay nahigugma jud ko nimo pagkamatay niya magminyo ra gyapon kaglain. Imo ni siya nahigugma ko nimo pabuton na ni. Pero di nimo siya inong pabuton anti ka mamatay ha. Imo lang sa gyud dugay-dugayon nga sige Lagot kay kung kiyawin ka na rin. Ba? Pabuton na nimo siya Dawig pero maayo siya, Wing. ha? Dawig maayo. Kung maayo siya. Ay, O di ano, magpakasal mo. Mo na ni panahon nga magpakasal ta. Di ba, Kaya nga no, conditional. magproblema pa ka Mura diha. ni siya sa 4-piece Nag- opinion oh, ng trans niya, Wing. Nagpakasal ka niya, nagpakasal siya, nagsakit diha ka problema, magdubli na na yung una-una. Magsigap ngano ako manigi pakaslan niya. Luoy naman kay niya. Gyapon ka niya. Mo na So siya. dapat kami po dinigpuhon, inig ang Oh. bana makuha. May po bigla nung ipakasalan Oh, balas-balos lang kita. Balas-balos lang gini. Ba? Balas-balos Ay, lang. nako. Pero ako lang sa akong opinion, pabuto lang nimo. Ay lang sa imo lang yung balansihon kay basig magdubli na noon ang imong problema. O imo lang yung balansihon na siya. Ba, balansi. Bago na to ihatag kay Pastor ba, ato ang Facebook nga liver si RJ Indino Pobar. Igunsa nimo ni Awing. Ayingon si RJ Indino Pobar, marry her anyway, kay abi nimo sender, ihatag ang kalipay sa taong mahal nimo, bisan sa katapusang panahon. Anyway, mamatay raman gihapon na siya, pakaslan man nimo o dili. Diba? Kung kaslan mo, mamatay. Kung dili, diba? At least, malipay siya para sa mag-ingon ni Fitz. Maminyo ra gihapon kag utro, inig ka byudo na ka. O, second na sa imo ha, Fitz. Ba, Pastor? Actually, di mo kay complicated nga mabiyudo kang opinion kay Mao. anytime makakuha man ka og sinumar. Din Problema ood. din ha og kung maminyo ka di nagid ka kakuha og certificate of no marriage. Ba? Pero sa pagkamatay sa imong wife na
kuha gyapon ka na nga mga privilege. Pero wala mong gud giingon din sa tong sender kung kanus ang mamatay. Oh, katong giingon ni Awing nga paaboto na lang tikaday nga mamatay. Daw be og 5 years pa siya nga magantos iya siya mamatay. So, you have the choice sa giingon sa atong mga kaubanan dinhi. Pwede nimo nga pangasawon siya, pero akong advice definitely ayaw gid siya pangasawa kung patay na. Lahi na. Dinuang ni gina kayo nga bisag namatay na dito na sa lungon imo magpa-ceremony pa ka. That's truly absurd. Wala naman po na siguro siya, Pastor. Kay legally speaking, dili po yun na. Kay kinahanglan mukumit yun itong pero namo ko'y uban magpa-ceremony yun. Bisag patay na. Mag-trahe di budag yun. Katong in the case nga na ako'y naatinan nga funeral, panahon tong adlaw nga ilubong ang katong patay, mao po tong adlaw ang kasalunta nila. So ang babae nga surviving, nagbudag yun. Magpakasal gyud siya unta sa pastor, but we refuse sa iyahang gusto mahitabo kay dili na po na siya. Pero nga kung ika-advise sa imo, you can talk with her. Nya ayaw lang gyud siya biyae. Kay ngano di ta gusto aning mahitabo nga another recipient na punta sa sentiments nga giingon, you left me just when I needed you most. Ay, di So, ba? She stay had by me her at my side. best. Dihagi ka. You had And after that, you can talk with your beloved sweetheart. Inuni mo nga sweetheart. Sa imong paminaw, kailangan pag kita nga magminyo. I will be with you, promise na ko ni sa imo until kanusaan ni siya. Pero moingong ka nga di nalang ta magminyo. Well, that's fine with me. Pero moingag magminyo ta sama sa atong letter sender. Sa nag-react sa Facebook, wa po na problema. Pero if you talk it over, kung moingon ang imo ang pangasawonon nga ayaw na lang, just stay with her all the way. Kanang inyong relationship will actually be blessed by God. Ang inyong katinuod sa inyong commitment o pagigugmaay na aginay dako nga sugilanon nga kapanaminan sa uban. Correct. Diba? We will pray for your condition. Yes. Oo. Kay dili po biya siya lalim no nga desisyon nga moatubang ka sa altar unya day na day encumbrance. Nauna lang yun nila, Pastor. Kay uban man nga nagminyo sa ayha padayon, nagsakit. But either it's a test of your love. I think it's common nga kaya bitong luoy man kayo dying na gani siya. Let's give her the respect, diba, and the love that all she needed. Ang at the end of the day, you decide yun. Ang decision is nasa mo. I think we've already given you the scenario kung unsay mahitabo no. Basta ato lang siya. Keep the love, keep the faith sa Ginoo that miracles do happen as well. Unta nalamdagan ka namo no sa amo ang mga tambag diri o magpaday mi pagampo sa imuha nga for better health sa imuhang fiancé. Ba malay nimo miracles do happen. Okay. Og salamat sa atong Facebook Liver sa mga nag-comment no sa inyong mga you can also reach out sa amo para makahatag mi og advice padayon pa sa aning ato letter sender. Ug karon mga kapaglaom, moadto to sa laing dapit dito sa Mantika, okay, there is an ongoing Mas Amigos nga SPUC wide convention. Excel. Lighting. Amigos. Movement. Progressing. And Reshaping. action. Lamparat 2018! Lampara mao kini ang tema sa gipayagayong SPUC Wide Mas Amigos Convention 2018 diri sa Mindanao Mission Academy, Mantika, Misamis Oriental. Ang maong programa gipasundayag sugod niadtong Oktubre 31 hangtod Nobyembre 4 tuig 2018. As of 10 a.m. this morning, we have actually 918 delegates from the other conferences and missions. Mas Amigos, Mas is movement of Adventist students. And according to Engineer Mendez, this is the 43rd year of its existence. And Amigos is the ministry because Amigos is Adventist ministry to college and university students. Lampara stands for Lighting Amigos Ministry,
progressing and reshaping action. Akong ibilin nga tanan nga mga leaders, kitang tanan nga mga leaders diri sa Mas Amigos, walay laing rason nga nakta diri. Not for our fame, not for the record, but to prepare the people who will follow our lead. Dako ang akong kalipay nga sa inyong pagkabatanon, inyong gihatag ang inyong kinabuhi alang sa atong Ginoo. Kung ang atong iglesia ana ay mga batanon, suportahan sa atong mga kadagkuan ug mga membro sa iglesia, magkugi ang atong mga batanon, magamit sila alang sa buluhaton. Nindot kaayo diri sa kini nga convention nga ginhiwat, so daghan mi natun-an, madamo sa mga speaker nga nag-abot diri nga nag-share sang ilang mga knowledge about to strengthen sa amon mga spiritual life. We will yield our very being, surrender our soul, give our very lives, that we will have Jesus Christ, His mission, the discipling mandate, that we all will receive Jesus as our personal Savior, and in return, we will be empowered to be lamparers. God bless you. We have the right, and we just need to claim to exercise that religious freedom. So, barong igsoon kay hapit na mabot ang Ginoo. So tanan nga mga 896 delegates of registered delegates ato ang convention. You are all welcome, and I'm so happy to have you here sa tuang panagtigom nga magdala kani sa suod nato nga pagpangalagad sa Ginoo ug suod nga pagserbisyo alang sa iyang buhat. God bless you. Greetings from South Philippine Union Youth Department. Usa ka pabliyo sa mga estudyanteng nagtungha sa dili adventistang tulungaan ang pagtambong sa susama niini nga katiguman. Niini kita makatuon og mga pagtulungan sa pagbarog ug pagpasiga sa atong mga kahayag niining madanlog og mangitngit nga kalibutan. Kini sa AJ Galvez nagaingon, hagit natong mga kabatanunan ang paghibanghilyo, ang sekreto mao lamang ang pagkonekta sa atong labang makagahom aron ang kahayag kanunay magapadayon. Ano, mga amigos, Excelsior forevermore. Pagkadasi pa, keep the faith burning mga kapaglao, mga kauban nga mas. And thank you so much, AG Galvez, sa imong report dyan sa MMA. Nindot kayo mga kapaglao. No, gusto mo lag diyan, mong lag midyaw niya. Hindi ko kaya itong mga kabatanunan. Kailang name, Lampara sa to? Lampara. Lampara. Kaya di ba, it's not really as a mass. Maas naman daw, Mike. Alumni naman, no? Yes. Alumnus. Yes. Ba? As an alumnus sa mass, Alumnus. bitaw, no? Dako yung kay tabang ang mass nga ministry. Kaya it's not easy to study in a non-SDA institution. Unya Pero that Sabbath gid siya. Ang nakanindot sa mas kay diri gyud sa North Central diri Yes. Lincoln Nagsugod diri ang siya mas. sa Iligan. Ang uban dito part sa Davao medyo ulahi Mo dito na ma'am. actually ang IIT familiar kaayo unsang Adventism kay diha nagsugod Yes. ang mass. And mga Daghang kay kapaglaom, salamat. muadto na sad ta sa ato ang birthday bulletin. O katong tanaw ng mga birthday celebrant. Yes. Happy birthday! Happy birthday! Ivan Quer Maestrado. Tiklang-klang. Anami Ates. Happy birthday. Angelie Silining, Ate Angie. Happy birthday. Annalyn. Uy, si Annalyn, no? Juan. Annalyn, happy birthday. Happy birthday. Bea Pagayo. Hi, Bea. Happy birthday. Dave Sabio. Happy Sir, happy birthday. Eva De Paraini. Alarcy. Happy birthday. Happy birthday. Lovely Alindongan. Happy birthday. Jared Cahiles. Happy birthday, Happy sir. birthday, Pastor Jemel Cabao. Happy Daddy, birthday, happy Pastor. birthday. Happy birthday. Raquel Flores. Happy birthday. Happy birthday. Who else? Cheryl Sahunga. Happy birthday, Day. Vincent Stimson Maestrado. Happy birthday. Okay. Goy, happy birthday. Shower Magallanes. Happy birthday. Medyo daghan jud sila, no? Angela Angela Kabugin. Kabuki. Happy birthday. Kabukin. Arcely Maghano. Oh, happy birthday, Ate Arcely. Ba? Kuya Gregorio June, isa sa Bayo mga Jr. pillar sa Masa Miko sa Iligan. Sir Hi. James Kabak. James Kabukin. Happy birthday. Miriam Miriam Amati. Miriam. Happy birthday. Yes. Happy birthday, ma'am.
Ate Rubiten Chavez, happy birthday! Yeah, happy birthday. Wina Abangan, Auntie happy Wina, happy birthday. Abangan? Abangan. Miss Lynn Kalipayan. Happy birthday! Yes! Johnstar Joe Calibo! Station manager. Station Oh! manager. Natay And pinaka. karon- pinaka-special. And karon si Pastor mo, great sa natay, great ka na Kaya nga great Mo special. greet ko sa akong pinalangga nga asawa. Siya Yes. happy birthday kanimo, mami. Pagkatamis. May you have more birthdays to come. Okay, so let's sing. Dali lang sa Pastor, Okay, ulit katong pa. message gani mo ni Ma'am Apple nga Kanang makadulot sa kasing-kasing. nakadulot sa kasing-kasing. Mga Ba? balak ba, mga balak nun. Mga balak-balak. Mami, happy birthday. Lipay kay ko for having you for the past 10 years in our married life. A decade! Grabe. Ikaw na gyud karon og sa walay katapusan. Amen. Kung Inana ang bisag tawid. kapila pa utrohon, Ah. ikaw ra gyud gihapon. Ay, di ba? Muna siya, Ma'am Jen, nga dili magbahay. Gani. O, di pa na tumubad nga problemado nga bahay. So, salamat Pastor. Okay, Kanta let's ta. sing. Happy birthday to you! Okay, so greetings. Pastor, padayon sa imong Pastor. greetings. Kay panalagsara Gusto ka na ko dire. i-greet si Pastor Elmer Dulang na nag-birthday pod ni ato ni aging simana. Ako pong gi-greet si Novo Habutay nga naa karon sa Texas, USA. Happy birthday. We also like to greet happy birthday to Sir Siloy Godilano and Uy, happy birthday! si Mami Lianto. Happy birthday kaninyo Happy din. birthday! Yeah. Alright. Hello, sir. Yes, I wanna greet the Sir Yul Batiler diha sa Washington. Maayong Thank you for hapon there. watching. May to diha sa inyo, kuya. Oh. And Sir Rix and Ma'am Jessica Gonzaga, good morning diha inyo, sir. And Ma'am Wahiman, ba? Yes. Sa Wahiman Flowers, dagan kayong salamat sa inyo, hang para yung pagsuporta sa mga sa tanan at mga sponsors. And sa katong tanan po nga gusto pa mag-sponsor. Dagan Yes. salamat. Oo. Once again, happy birthday Sir Johnstar Calibo. Daghan king salamat sa imuhang maayo nga imong gihatag kanamo. Giancarlo Ayok, good morning. Mga kapaglaom, daghan king salamat sa panahon nga inyong gigahin. Magkita-kita ta sunod Sabado sa another episode na po dire lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Atong ang kuno ng grasya ug himaya nga sa langit kanato gigasa. Batiyaw og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan o naghatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa kopti ang paglaom, kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Only one earth, live in harmony, buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kanya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World!